last night, it reminds me that to be Christian is too difficult. Nga naman, kinsa may mahigugma kung ikaw adunay kasuko sa tao. Kinsa man kanato nga bisag na suko mahigugma, you cannot do to music sa usa lamang kasayaw. That is why the gospel nagtudlo kanato unsaon pagsunod sa dalan sa pagka-Kristiyano nga tinud-anay. A path to Christianity is no easy. But again, kung ang Dios nakahimo niini, kung ang Dios nangako sa atoa niini, kung kita andam lang nga motuman niini, dili gayud kini imposible. Matud pa ni San Agustin, to give and forgive, mao kini ang mga pako aron kita makalupad ngadto sa Ginoo. Ang paghatag ug ang pagpasaylo mao kini ang makaluwas kanato, kay mao man kini ang mga pako nga modala kanato ngadto sa Dios. Almsgiving and forgiving are two important dimensionalities nga diin ang usa ka Kristiyano makahunot gud niini or makagunit niini kung kita willing musunod niini. Kay sa atong kinaiya nga usa ka tawo, kung sobra kaayo ang sakit nga nahimo sa usa kanato, dili man ta ingon ni ana kadali mo pasaylo. Aduna pagani kitay miingon dili pa panahon, di ba? We always justify to God in our prayer. Dili pa panahon, sakit pa kaayo, di ba? Sakit pa kaayo, bag-o lang yun kaayong nahitabo. Pero ang Ginoo mo pahibalo sab kanato, no? Mo remind kanato. When He was rejected and crucified, when He was wounded, niingon ba ang Ginoo aron unya na kay sakit pa kaayo? Di biya kayo sakit. Dugay kay makapasahilo nganuman. We listen to the inner being of our evilness, no? Ano naman tayo evilness? Those are the works of evil. Whether you like it or not, kanang masuko ka, kanang maglagot ka, kanang magdumot ganita, panulay man na. Those are the sounds or the voices of evil within us. Pamaningon ng Ginoo nga, unya na ko 10 years after, kay kanang sakit pa kaayo ang gibuhat nga kay traidoran. We justify that way. Pero ang Ginoo di man ingon na, maulaw ba ta sa Ginoo, no? When God forgives, He really forgives from the heart. Because when He forgives, gigamit niya ang kasing-kasing. And when He listens to God, He listens with the use of heart and mind. Dili lang naman sa dalunggan. Mao ka na nga, lisod gayud to follow diya sa path to Christianity. Kay usahay mi ingnunta, muratag mga buang-buang. How can you love the cross when you are already suffering? And there you say, higugmaa ang cross. Diba? When we love the Lord, others would look at us fools or mga buang. Inguna naman, kung mabuang ta sa pagigugma sa Ginoo, bisan gani tunlo nato ang tanan natong garbo atong himuon. Because when we love the Lord, makabuang man gyud. Diba? Yun na naman. Why do we always coming to attend the Mass? Kay mauman ha, makabuang man ang Ginoo. That is why my presence kada adlaw anaa gayud
tungod kay nahigugma man kita sa Ginoo. Because the gospel today, when we forgive, when we show mercy, when we show generosity, ang nag-push kanimo niini, maumagyud ka ng paghigugma lamang sa Ginoo. And in the gospel today, dili sayon nga atong tunlon ang garbo, ilabi na kung dato ka, ilabi na kung taas kag kinaadman, ilabi na kung sa society ilado kaayo ka. It is hard to swallow our pride. Kay nga naman, anaaman magmumutawi sa atin kanang gitawag og pagkatawhanon nga kagarbuso sa kinabuhi. Lison man guna balion, di ba? Maunang ningon ang Ginoo nga ang path to Christianity is all about looking at the foot of the cross of Jesus. When we look at Jesus on the cross, we would be reminded nga kung ang pag Ginoo nagpasaylo, kinsamanta nga dili. Kung ang Ginoo ni dawat sa mga taong dili ang ngayan, kinsamanta nga dili. That is why the church does not only allow anyone nga kanang muingon nga kanang mga santuson lamang, no. Ang simbahan na himugso, na ipundar, na establish atong Ginoo para sa mga santuson o para sa mga makasalanan. Mo'y agunang, kung naay uban ka nato, nakailata ng tawhana, inigsulod sa simbahan, ang kilay ni taas dayo, no? O niya, makiila kasi yung pagkatao, yung background, isug na kay kagalantaw niya, tutukan nimo, because you think that that woman or that man is not fit to enter the church. Kay imong lantaw, ikaw lang or kita lang ang angayan. My dear brothers and sisters in Christ, the commandment of the Lord today is to continue our charity to others, our generosity to others. Ganina sa panaw sa atong kinabuhi, atong kanunay i-embrace ang mga path na iyang gi-offer ka nato. A path to generosity. Kanang kamanggihatagon. Umunay gingon sa Ginoo, ayaw pagpili kung muhatag ka. Ayaw pagpili kung magpahulang kag kwarta. Babay na akong gingon sa akong humili kahapon, selective man ta. Our hearts are full of selections. Mag-select manggod na. Di man ta makabuhat sa giyon sa Ginoo nga kung muhigugma ka, kung muhatag ka, kung mupasaylo ka, universal. Ang atong pagkakatoliko in nature, universal man ta. Maugay ng Katoliko kay universal nga naman. Ang Ginoo is universal. When He loves, He does not only love the particular, but He loves the universal. Ibig sabihin, tanan, walay gipili, walay particular nga iyang gusto, kundili kitang tanan, regardless kung unsa ka, kung kinsa ka sa atong katilingban. Mao man na nga maglisod jud tag sunod niini bisan kapilata maminaw sa pulong sa Ginoo, because we could not hardly let go the feelings nga naa nato. Mas gipaminaw man nato ang kusog nga bugso og tawag sa kayugot og dili pagpasaylo kaysa maminaw ta sa boses nga nagingon ang Ginoo, higugmaa ang imong isig kaingon. Wa maningon ang Ginoo, higugmaa lang kantong gusto nimo. Wa ningon ang Ginoo ana. Kay siya mismo diya sa cross gipakita niya ang tanan. Gipakita niya ang tanan nga ang iyang gugma diya sa cross na kabalubay ang Ginoo, mo man na siya ang image nga paghigugma sa tanan bisan unsa ka pa, bisan kinsa ka pa. In our struggle to follow Jesus' path, let us focus our eyesight diha sa cross.
aron makahinuklog kita, aron atong ma-imitate adlaw-adlaw ang iyang ginahimo. Nga kita di ay dili ang ayang magdumot. Nga kita di ay dili ang ayang magdinalo. Nga kita di ay dili kanunay maglantaw sa atong kaagalingon lamang. But we should look forward towards the path of Christ nga diin maglamdag kanato, maghatag kanato og tinuod nga giya kun unsa gayud ang paghigugma sa Ginoo, unsa gayud ang tinud-anay nga paghigugma dina sa usa ka Kristiyanong katilingban. Because the path today are the paths towards a true Christian living. Ato kining mahuptan, ato kining mapuy-an. Kung kita adunay kinabuhi nga maampuon, masinugtanon, or mapaubsanon kanunay sa iyang grasya. Amen.